Lucas Kapitulo 22. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa paan nga walay patubo, nga ginganlag kasaulugan sa pagsaylo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ug ang mga magtutudlo sa balaod, naningkamot pagpangitag paagi unsao nila pagpatay si Jesus, kay nahadlok man sila sa mga tao. Unya, misulod si Satanas kang Judas nga ginganlag Iscariote, nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Busa, miadto si Judas og nakigsabot sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo, unsao niya pagtugyan si Jesus ngadto kanila. Nalipay sila og gitanyagan siya nga bayran og kwarta. Miuyon si Judas ug nangita siyag maayong higayon nga ikatugyan niya si Jesus kanila sa paagi nga dili masayran sa mga tao. Ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa paan nga walay patubo, nga maoy tingihaw sa mga nating karnero, nga maoy kanon sa panihapon, sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan. Lakaw kamo, ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa manamo kinihikaya? Nangutana sila kaniya. Miingon siya, Pamati kamo, inigsulod ninyo sa syudad, makasugat kamog tao nga nagdalag banga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay nga iyang adtuan, ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo, hain man ang lawak nga akong kan-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo uban sa akong mga tinun-an. Unya, ipakita niya kaninyo ang usa ka dako ug sinangkapang lawak sa itaas, ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. busa nang lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayod sa gisulti ni Jesus kanila, ug ilang gihikay ang panihapon. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles, ug miingon siya kanila, Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo. Niining panihapon, sa kasaulugan sa pagsaylo, sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo, nga dili na gayud ako mukaon niini, hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya, mikuha si Jesus og kupa, nagpasalamat sa Dios ug miingon, Dawata kini og bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo, nga sukad karon, dili na ako moinom niining bino, hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Gikuha niya ang paan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon, Mao kini ang akong lawas, nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini, aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, Kining kupa, mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyong hibaluan, nga ang nagbudhi kanako, ani adinhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao, sumala sa pagbuot sa Dios. Apan pagkaalaot niya tong tao nga nagbudhi kaniya. Unya, nagpangutan-anay sila kung kinsa kaha kanila ang magbudhi kaniya. Unya, naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila, Ang mga hari niining kalibutana, nagmando sa ilang mga ginsakupan. Ug ang mga namunuan, gitawag og mga dangpanan sa mga tao. Apan ayaw ninyo kinibuhata. Hinuon, ang labing dako kaninyo, kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran, ug ang pangulo, kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayud. Apan ako, ania,
nagsilbi ka ninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian. Ug sama nga ang akong amahan, naghatag kanako og katungod sa paghari. Ihatag ko usab kaninyo ang maong katungod. Mangaon kamo og manginom didto sa akong lamisa sa akong gingharian, ug manglingkod unya kamo sa mga trono, aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo, Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Ug inigbalik na nimo kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong kaigsuunan. Si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. miingon si Jesus. Sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mo tugtugaok ang manok niining adlawa, hangtod nga ilimud mo ako sa makatulo. Unya, miingon si Jesus kanila. Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto, nga walay dalang puntil o bag o sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayod. Mitubag sila. Apan karon, Miingon si Jesus. kadtong adunay puntil o bag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo, ug ang halin, ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo, nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal, kinahanglan matuman dinhi kanako. Kay ang nasulat bahin kanako, nagsugod na pagkatuman. Ang mga tinunan miingon, Tanawa, Ginoo, ani ay duha ka espada. ug mitubag siya. Igo na kana. Milakaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo sumala sa iyang nabatasan. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa nahiabot na sila didto, miingon siya kanila. Pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, Miingon siya. kun buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo may matuman. May anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya. Ug samtang naganto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa kamainiton gayod. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya og mibalik ngadto sa iyang mga tinunan. Nakita niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo. Ug miingon siya kanila. Nganong nangatulog man kamo? Bangon, ug pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panun sa mga tao. Si Judas, usa sa napulog duha ka tinunan, naguna kanila og miduol siya kang Jesus aron paghaluk kaniya. Apan si Jesus miingon, Judas, budhian ba day nimo ang anak sa tao, pinaagi sa usa ka halok? sa dihang nakita sa mga tinunan ni Jesus nga kauban niya kung unsa ang mahitabo, miingon sila. Ginoo, tigbason ba namo sila? Ug usa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag. Husto na! Ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya. Unya, miingon si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo ug sa mga pangulo sa mga Hudeo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw, uban ako kaninyo dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining taknaa, inyo ug sa gahom sa kangitngit. Unya,
Gidakop nila si Jesus ug gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari. Si Pedro misunod nga nagpaantaw. Sa taliwala sa hawanan, may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, Kining tawhana kauban usab niya. apan gipanghimakak kini ni Pedro nga nag-ingon. Day, wala ako makaila kaniya. Sa wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og miingon. Kauban ka usab nila? Apan mitubag si Pedro. Dili oy, dili ako kauban nila. Unya, paglabay sa mga usa ka takna, dihay laing tao nga miinsister sa pag-ingon. Walay duha-duha. Kining tawhana kauban gayud niya. Kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro. Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok. Milingi ang Ginoo og mitutok kang Pedro. Ug nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tugtugaog ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. Unya, gibugal-bugalan o gibunalan si Jesus sa mga tao nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata o gipangutana siya. Tagana! Kinsa nagbulag kanimo? Ug daghan pa ang ilang gisulti sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudeo ug ang mga kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. Sultihi kami. Miingon sila. Ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya. Konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako, ug kun pangutan-on ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon, ang anak sa tao, maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Ug miingon silang tanan. Ikaw ba gayo di ay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila. Giingon ninyo, nga ako mao. Unya, miingon sila. Wala na kita magkinahanglan pag mga saksi na dungugid nato gikan sa iyang kaugalingong baba. Lucas Kapitulo 22. Niadtong higayuna, duol na ang kasaulugan sa paan nga walay patubo, nga ginganlag kasaulugan sa pagsaylo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ug ang mga magtutudlo sa balaod, naningkamot pagpangitag paagi unsaon nila pagpatay si Jesus, kay nahadlok man sila sa mga tao. Unya, misulod si Satanas kang Judas nga ginganlag Iscariote, nga usa sa napulog duha katinunan. Busa, miadto si Judas og nakigsabot sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo, unsaon niya pagtugyan si Jesus ngadto kanila. Nalipay sila og gitanyagan siya nga bayran og kwarta. Miuyon si Judas ug nangita siyag maayong higayon nga ikatugyan niya si Jesus kanila sa paagi nga dili masayran sa mga tao. Ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa paan nga walay patubo, nga maoy tingihaw sa mga nating karnero, nga maoy kanon sa panihapon, sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan. Lakaw kamo, ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa manamo kinihikaya? Nangutana sila kaniya. Miingon siya. Pamati kamo, inigsulod ninyo sa syudad, makasugat kamog tao nga nagdalag banga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay nga iyang adtuan. Ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo. Hain man ang lawak nga akong kanan sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo uban sa akong mga tinunan.
Unya, ipakita niya kaninyo ang usa ka dako ug sinangkapang lawak sa itaas, ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. Busa, nang lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayod sa gisulti ni Jesus kanila, ug ilang gihikay ang panihapon. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles, ug miingon siya kanila. Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo. Niining panihapon, sa kasaulugan sa pagsaylo, sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo, nga dili na gayud ako mukaon niini, hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya, mikuha si Jesus og kupa, nagpasalamat sa Dios ug miingon. Dawata kini og bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo, nga sukad karon, dili na ako moinom niining bino, hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Gikuha niya ang paan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon. Mao kini ang akong lawas, nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini, aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya. Kining kupa, mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyong hibaluan, nga ang nagbudhi kanako, ani adinhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao, sumala sa pagbuot sa Dios. Apan pagkaalaot niya tong tao, nga nagbudhi kaniya. Unya, nagpangutan-anay sila kung kinsa kaha kanila ang magbudhi kaniya. Unya, naglalis ang mga tinunan kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila. Ang mga hari niining kalibutana, nagmando sa ilang mga ginsakupan. Ug ang mga namunuan, gitawag og mga dangpanan sa mga tao. Apan ayaw ninyo kinibuhata. Hinuon, ang labing dako kaninyo, kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran, ug ang pangulo, kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayud. Apan ako, ania, nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian. Ug sama nga ang akong amahan, naghatag kanako og katungod sa paghari. Ihatag usab kaninyo ang maong katungod. Mangaon kamo og manginom didto sa akong lamisa sa akong gingharian, ug manglingkod unya kamo sa mga trono, aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo, Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Ug inigbalik na nimo kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong kaigsuunan. Si Pedro mitubag. Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. Miingon si Jesus. Sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mo tuktugaok ang manok niining adlawa, hangtod nga ilimud mo ako sa makatulo. Unya, miingon si Jesus kanila. Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto, nga walay dalang puntil o bag o sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayud. Mitubag sila. Apan karon, Miingon si Jesus. kadtong adunay puntil o bag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo, ug ang halin, ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo, nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal.
kinahanglan matuman dinhi kanako. Kaya ang nasulat bahin kanako, nagsugod na pagkatuman. Ang mga tinunan miingon, Tanawa, Ginoo, ani ay duha ka espada. ug mitubag siya. Igo na kana. Milakaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo sumala sa iyang nabatasan. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa nahiabot na sila didto, miingon siya kanila, Pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, Miingon siya, kung buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo may matuman. may anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya. Ug samtang naganto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa kamainiton gayod. Ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya og mibalik ngadto sa iyang mga tinunan. Nakita niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo. Ug miingon siya kanila, Nganong nangatulog man kamo? Bangon, ug pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tao. Si Judas, usa sa napulog duha ka tinunan, naguna kanila og miduol siya kang Jesus aron paghaluk kaniya. Apan si Jesus miingon, Judas, budhian ba nimo ang anak sa tao, pinaagi sa usa ka halok? sa dihang nakita sa mga tinunan ni Jesus nga kauban niya kung unsa ang mahitabo, miingon sila. Ginoo, tigbason ba namo sila? Ug usa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag. Husto na! Ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya. Unya, miingon si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo ug sa mga pangulo sa mga Hudeo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw, uban ako kaninyo dito sa templo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kining taknaa, inyo ug sa gahom sa kangitngit. Unya, gidakop nila si Jesus ug gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari. Si Pedro misunod nga nagpaantaw. Sa taliwala sa hawanan, may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, Kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghimakak kini ni Pedro nga nag-ingon. Day, wala ako makaila kaniya. Sa wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og miingon. Kauban ka usab nila? Apan mitubag si Pedro. Dili oy, dili ako kauban nila. Unya, paglabay sa mga usa ka takna, dihay laing tao nga miinsister sa pag-ingon. Walay duha-duha. Kining tawhana kauban gayud niya. Kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro. Uy, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok. Milingi ang Ginoo og mitutok kang Pedro. Ug nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tugtugaog ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang pagbasol. Unya, gibugal-bugalan o gibunalan si Jesus sa mga tao nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata o gipangutana siya. Tagana! Kinsa nga nagbulag kanimo?
ug daghan pa ang ilang gisulti sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudeo ug ang mga kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. Sultihi kami. Miingon sila, Ikaw ba ang Mesiyas? mitubag siya. Konsultihan ko kamo. Dili kamo mutuo kanako. Ug kung pangutan-on ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon, ang anak sa tao, maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Ug miingon silang tanan, Ikaw ba gayo di ay ang anak sa Dios? siya mitubag kanila. Giingon ninyo, nga ako mao. Unya, miingon sila, Wala na kita magkinahanglan pag mga saksi na dungoged nato gikan sa iyang kaugalingong baba.